Welcome back to Lambo Bisaya and hi sa mga bago nga viewer. Again, palihog ayaw kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel, like, comment, and i-share sa inyong mga friends para daghan ta nga magtabi diriya. So para karon nga video, human naman ta sa mga love life. Ang ato na pong hisgutan karon, ang sumpay di ato naghisguta about sa ayaw buhata sa imong negosyo o pwede nimong buhaton para magkadaghan ka sa imong customer. Kini na pod para sa mga tao nga gusto magnegosyo pero nagduha-duha pa kung magnegosyo bagayud sila. Nagduha-duha pa kung sugdan na bagyud nila ang ilang pagnegosyo. Karon, akong isulti sa inyo ang mga rason nga akong nahibaloan o akong natun-an mao nang nagsugod ko sa akong negosyo di atong 2020. Wow! Susugdan na nato. Tara! Nganong kinahanglan daw ta magnegosyo. Sa atong na pansin karon, daghan kayo ang mga negosyo nga managdagko, daghan kayo ang mga negosyo nga mga nadugang sa atong lugar. Unya, unsa pa may atong gihulat? Kung nagnegosyo sila, nganong dili man ta mag-apel? Kung kaya nila, nganong dili man nato kaya? Nganong kinahanglan manggud pud nato magnegosyo? Okay ra ba nga dili ta magnegosyo? Okay ra man. Pero kini nga akong isulti sa inyo mga rason nganong kinahanglan o mas maayo nga magnegosyo ka. Number 1, oras. Kapag ka naa kay negosyo, dili ka pressure sa oras. Walay magbuot sa imo unsa ka orasa mo mata, walay magbuot sa imo unsa orasa ka mo uli. Kay gali naa kay negosyo. Ang oras dili nagunit sa imuha. Ikaw ang nagunit sa oras. Ikaw ang nagunit sa imong oras kapag ka naa kay negosyo. Pwede pa ka sa buntag magkapi-kapi, magdugay-dugay og pamahaw, magbasa-basa og newspaper or magbasa-basa og libro. Kay gali, ikaw ang nagunit sa imong oras kay imuha ng negosyo. Tungod kay ikaw ang nagunit sa imong oras, dili ka mag-apas, dili ka magdali, dili ka kinahanglan magmata og alas 6 para makadungaw og alas 7 para makakaon og alas 7:30 pagka alas 7:45 muadto ka sa imong opisina tapos makasugat pagyud ka sa grabe ka traffic. O di ba? Nakasave ka og oras kung magnegosyo ka. Ikaduha, taora ka. Taora ka. Dili ka si Superman. So dili sa tanang panahon lig-on ka, no? Sa dili sa tanang panahon baskog ka. Moabot ang panahon nga kinahanglan na ka mag-relax. Unya, kung wala kay negosyo, kung nagsalig lang ka sa imong trabaho, sa trabaho, kapag no work, no pay. Pero kapag sa negosyo nimo, pwede nimo na patrabaho sa lain nga tao. Kay gali, diha na mo gawas ang gitawag nga leverage, no? Kay kanang kapag ka na kay business, na ay mga tao nga motrabaho ana para sa imo. Kung dili nimo kaya karon, kung dili nimo feel karon, kapag ka na-establish na nimo imong negosyo, pwede na lang ka nga naa sa imong boarding house, sa imong balay, sa tuwa ka sa laing lugar, tawag-tawag na lang ka. Di ba? Kaya naanay mga tao nga mulihok para sa imuha. Ingon na ang advantage kapag ka na kay negosyo. Number 3, para makahawa na ka sa gitawag nila nga rat race. Unsa daw ng rat race? Kana bitong everyday nga struggle nato kapag ka nagtrabaho ta. Kana bang everyday nabantayan ninyo ng rat nga naasa ka ng sa tawag na hamster wheel, charot hamster wheel, nga gatuyok-tuyok, ana man ata ng patuyok ana niya nga nagdagan siya pirmi. Gaapas siya pirmi sa pagtuyok sa kanang ligid sa wheel. O di ba gaapas ang rat pirmi kay ingon ana daw ang rat race. Mura tag ingon ana di ba? Kanang gabalik-balik ra ang cycle ba? Trabaho ka, di ba? Pagtrabaho nimo, after nimo pagtrabaho, salary na nadayon kay sweldo. After sa imong sweldo, unsa dayon imong buhaton? Magbayad dayon ka sa imong mga bills. Pagbayad nimo sa imong mga bills, save ang gamay. Ang gamay na lang nga mabilin mo imong i-save. Swerte na kung napay mabilin para ma-save, di ba? Unya og wala. Pero butang nato na ay ma-save. So i-save, di nimo i-touch ha, untouchable na kay savings na. Pagkahuman di ana,
unsa pa may imuhang ilaag, unsa pa may para sa imuhang lifestyle. Di ba? Halos wala na. After di ana, balik na pud ka sa pagpanarbaho. Balik na pud ka mag-work hard. Sumuro na siya og kanang tuyok-tuyok ra siya ba? Ang cycle niya is maulang gihapon. So gitawag siya nga rat race. And correct me if I'm wrong ha. Basta kay kana akong na-learn. So, kung unsa akong na-learn, itudlo ra po na ako sa inyo. Gani, disclaimer, dili ko expert. Pero, gapaningkamot ko nga magbasa kay ako mismo sa akong kaugalingon, gusto gid pug ko na mo-grow. Di ba? Gusto ko nga mo-grow. So, mo nang gabuhat ko ani to inspire you. Nga ako pod ga-grow pa lang ko karon. And join me sa pag-grow para sa baitang tanan mo-grow as we go forward. Charot! Bitaw, para makahawa ka sa rat race, mas maayo nga magnegosyo ka. Kaya kung dili ka magnegosyo, dili ka makapag-relax, dili ka makahawa sa rat race. Diba? Kapag gagali mahuman na taog kuan, mahuman na taog pagpanarbaho, ang uban mag-retire na. Diba gali? Mag-business na po sila. So why not pwede nimo himong part-time ang imong business? Nagatrabaho ka karon samtang kusgan pa ka, mag-start na pud kag business, diba? Ingunan na siya. Kay para ang cycle sa rat race is imong ma-break. Charot. Pero wala always gihapon ang basic is ang pagpanarbaho gyud. Kay tanan gyud trabahoan nato before nato. Kung nagtrabaho naman gani ka para maka-income ka, para makasweldo ka, why not? Dili ka magtrabaho para sa imong kaugalingong negosyo. O di ba? Okay ba? Okay ba ka anak? Ikaupat, para daw ka makatabang. Ano makatabang man pag magnegosyo ka? Pag magnegosyo mangyud ka, di ba? Maka-offer ka og trabaho. Di ba? Makatabang ka sa laing tao, makahatag og opportunity sa laing tao. So ingon ana lang siya kasimple. Makatabang ka kapag ka aduna kay negosyo. Dili lang sa pag-offer og trabaho ha, kundi kapag ka mag-business ka, gi-offer nimo, gibaligya nimo, kay syempre kapag ka business mamaligya man gyud ta. Tanan sa kalibutan pamaligya na nato, manarbaho ta nagbaligya tag oras. Di ba? Unsa pa man, mamaligya ka og idea, magpa-franchise ka na maligya kag idea. Tanan sa kalibutan ang pinaka-basic sa negosyo is selling, pagpamaligya. So mao nang kapag ka namaligya ta, kapag ka nagnegosyo ta, nakatabang ta sa mga consumer, nakatabang ta katong sa mga mupalit sa atong mga customer, di ba? Kaya hatagan man nato sila, offeran man nato sila og mga product nga ilang gikinahanglan. Ikalima, nga rason kung anong kinahanglan ka o angayan nga magnegosyo ka. Wala kay boss. Wala kay boss kuy, ikaw ang boss. Ikaw ang boss bay. Ikaw ang bossing, di ba? Meaning, at least man lang dihaa sa imuhang pagnegosyo, ma-feel mo, ay, walay mga saba sa imo, walay magsugo sa imo, walay mag-ingon sa imo nga buhatan ni, walay magmandar sa imo, kay gani, ikaw ang bossing. O diba? To the highest level, caps lock na, ikaw ang bossing, dili ka pressure, dili ka kinahanglan ingon nga, mag-overtime ka karon. Diba? Walay tao nga mo ingon sa imuhang nga, kuhaan ka karon. Oy, kini ka karon, nganong late ka, nganong ingon ana ka. Wala, gani, kay ikaw ang bossing. Walay pressure, walay stress sa imong utok. So, kana siya ang mga 5 nga akong natun-an kung anong kinahanglan magnegosyo. Maunang katong nabalaan ko na siya, nagsugod dayon ko. Bisag unsa pa na nga mga trials, unsa pa na nga mga kalisod. Pag start sa business, hinumdumi pirmi. Sa sugod na lisod. Pareho ra na sa istorya nga, sa sugod ra na luod. Daghang salamat sa pagtanaw sa ato ang video para karon nga adlaw. Ug ayaw kalimot sa mosunod nga adlaw aduna pa tay magsunod nga mga video, so ayaw kalimot sa pagbalik-balik sa atong YouTube channel. Unta na kining akong nahisgot karon sa inyo makatabang sa inyong kinabuhi. Ayaw kalimti og pirming dumdumi nga Lambo Bisaya.